kailangan tayo ka nga pintaan nga minda ito itakwa. Tama na at lati ka nuno ka. O malmalpas ko. Tignan nyo o nag-multicolor na niyo. Awan pa iti pang patuloy ko. Sisiw lang ato. Primer, titawag dito eh. Enjoy nak no kasi ti trabaho ta kay kaya ko nga talaga ti agkaskas to, pinpinta, ang design. Ay. Tinagi sa lupinan. Alaan da ko nga agpintan ta ko, nalakalang ti bayad ko. Nalakalang ti labor ko. 5,000 lang ti may saldaw ko. O, di ba nalakalang? Milyon pa yung amiti kasapulan tanong mapatuloy at the second floor. Ito na tatagpautang ti milyon. So, pintaan tayo palang atakwa. Pagururayan ti kwarta nga sumangput. Ano nga maperdi. Tupay na makintaan. Sayang mo dahil tipintan ko ah. Haming mausar kat nalukataan din. Iibus ko na ah. Enjoy nga tati ko ag pinpintata naka-press-press ko ti angin. Press ko dito rooftop. Na, i-kontakan dak lang no kayat yun ti ko ah. Agpapinta. Papintura. Oh, nag-press ko ti angin. Tinaksa nga matutugon. Tamayat ti maturgit ni. Agyak-lak nagtikotoy. Tu'i ikaman. Press ko. Ampay lamok ditoy. Ay kay tuyin na nga to. Nag-press ko. Narigat niya talaga ti kwa. Awan ti taga-pintana. So nga dapat amin ko kwa susurun. Tawan ti maasahan. Na-press ko dito eh. Makapaikat ti stress. Nagangin. Diba? Again, enjoy na ko. Mapres-press ko. Alapay. Ay kay tuya! Nagpindas dito. Ito tayo nga manganan kin maturog. Nasap nguton. Nasap nguton. Ayop, ibus ko lang ato yun niya. Tipintan. Sayang. Ay, napintaan dyan ba ito ko? Adayo aday nang kung magawat. Pang kwanto atin. Pang continue one. Ay. Met ko man na dati agpautang. Pag pautang kayo man takwa ay patuloy ko man daytoy. 1 million. Nalpas. O, diba? Mission accomplished for today! Batayo!